in ani ayo ketawa. Tahu ba? Asik ketawa ro kita. Ang direktor unsa na gani ang mananap. Ay tahu pa tahu. Action. Play. Menang oke. Kau tahu masuk menang ni mo? Gas ba? Hindi ko matanaw ni mo. Play. Masa imong gibati? Kanang ikong gidugo ko, Dok. Ah, gidugo. Tahu ba ni? Tinggal video ni. Okay, 1, 2, 3, go. Ano sige bati mo sir? Gili Ang akong pagdugo sir na regla sir ba. arigla. Nya unsa na binuwan mo abot dili? Oh, binuwa na Dok na. Binuwan. Binuwan wala inadlaw kay binuwan naman so binuwan ra gyud. Ako kang kunan ha. Normal na sir kay matagbuwan ra mo abot pero og dom wala kay dugo kay dom man walay buwan. So mao na imuhang gibati diri mo na imuhang consultation ko buwan ra pero adlaw di ka dugon. Magabi ira og nay buwan og adlaw walay buwan wala poy dugo kay magabi duman. Mao nang gidugo ka sir kay high blood ka? High blood. High blood. High blood niya. Tagsar na ba na libre yan eh? Tagsar na libre. Ano mo Dok? Tagsar lagi na libre yan eh. Tanawa yung pado. Pwede mo tiga himadlan. Doktor po ko. Pado mo. Bisa di kami trabaho, madato ka. Kaya mga chismosa, kaya mabayral mo ka. Ay mga bate sir, kanirang pagdugo ni mo. Mari gini. Wala na ilain pa na. Wala na sir. Gibati ka so na heart ka sa mga tao kay chismis sa mga ino. Karon mao ning kuan ka kay high blood man ka mao ning gidugo ka, gabalaka ng dugo. Dugo magkakasagas gina siya kay overdose ng dugo.